Mabungahong adlaw mga igsoon na ako i-share ninyo this morning. But before that, ako sang gi-shout out akong mga higala no? Ang shout out akong mga brada sa Cebu City Jail, sa katong gianhaan ako gahapon, no? Nya akong shout out, special mention nila ni Brad Aris. Salamat sa imong pagpagamit sa Ginoo diha. Nya si Brad Mago, si Brad Ibang, Brad Jao, shout out, Brad Kenneth, og sa ako ang team diha sa Living Water Christian Fellowship nga pinanguluhan ni Pastora Ninit. Og sa tanan, no, dili lang ako na isulti kay daghan kay ta, no? So shout out yung tanan, Luzon, Visayas and Mindanao, og sa tanan mga OFW diha. So this morning na ako i-share ninyo mga igsoon, may tungod na ng pangutana unsa daw ilhanan kung sa katawo na ay Ginoo. Unsa daw ilhanan kung sa katawo na ay Kristo sa iyang kasing-kasing or nangalagad siya sa Ginoo. Unsay ilhanan daw? Kana bang sigsimba perminti? Kana bang mainampuon? Kana bang tig-aten sa mga buluhaton sa Ginoo? No, unsa daw ilhanan? So for me, igsoon, and it's biblical nga niingon ang 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away, the new has come. So pasabot igsoon, ang tinuod or ang tanan nga nanay Kristo, nakigiusa ni Kristo, nanay Ginoo, na si Kristo sa ilang dughan, nakigrelasyon sa tinud-anay ni Kristo, mahimo gyud siyang bag-ong binuhat. Unsay ibo pasabot ana? Bag-ong binuhat means nga iyang kinabuhi na tinud-anay kabag-uhan. Bag-ong binuhat, it means nga kung unsay mong binuhatan kaniadto nga wala pa kay Kristo, na usab na. Kung sa una dili ka maayong modelo, karon maayo na kang ehemplo. Kung sa una lulong ka sa makadaot nga bisyo, kabalo na ba yata nga sala na? Nganong sala man na, pastor, di ba okay ra man na? Okay ra man na, pastor, ngani, no? Dili okay. Why? Because according to Saint Paul, our body, itong lawas, templo sa Espiritu Santo. Ingon pa jud ang balang kasulatan, kinsa tong maglaglag sa lawas kuno sa Dios, laglagon usab niya kay ang iyang templo balaan. Ningon si Pablo igsoon nga himayaon na to ang Ginoo sa atong lawas. So meaning in everything we do, we must glorify God in everything we do, no? Unya kanang makadaot nga bisyo, malipay na ang Ginoo nga makadaot man as atay sa baga, utok, di ba? So mao na mga igsoon nga sala siya. Now, kung naa kay Kristo, mo claim ta nga tinud-anay tang naay Kristo, naay Ginoo, nagrelasyon ni Kristo. Ingon sa 2 Corinthians 5:17, the old has passed away. No? So meaning, mabiyaan na to na, mabag-o ta. Lahi na itong kinabuhi karon kung natay Kristo. Kung sa una, badlungon ta, karon mayo na tang sulundon. Kung sa una, igsoon, salot tas katilingban, karon sa itong binuhatan, daghan na mapanalanginan. Lahi na ta, mulikay na tag binuhatang daotan, although dili ta perfect, pero dili na kita pareha sa una nga magplano, buhat og sala, nga na kanang makasala ta pero unexpected, no? Kanang wala tuyo. Mao na tinuod nga nay Kristo. Kay kung si Kristo nga atong punuan, makita siya sa atong binuhatan, mao gyud nay kamatuoran ug mao nay timailhanan, no? Mao ra man na, wala nay lalis, no? Kay kung ari ta sa korte igsuon, adto ta dito sa korte matubang ta, di na kadaog ng baba ra nga way ebidensya. So ang ebidensya nga tinuod ta nga nay Kristo, makita siya sa atong binuhatan, batasan, sinultian or sa atong pagkinabuhi, sa atong lifestyle everyday, makita si Kristo. Mao nay tinuod nga nay Kristo. Kaya bisa di man garantiya ng sigsimba. Daghang sigsimba pero badlungon ini gawas simbahan. Daghang sigsimba way sipiat simba, sige kunuhay ampo, sige kunuhay ludlod, wa man ta mohukom, pero kumusta ang binuhatan, nakita ba si Kristo, no? Ang ilhanan igsoon nga na kay Kristo, makita gyud na siya sa imong pagkinabuhi. Mahimo tang panalangin, mahimo tang maayong panag-ingnan, no? Mahimo tang role model as a father kung amahan ta, as a wife kung asawa ta, mahimo tang role model, no? Kunya ingon nga mga anak, mahimo tang maayong ehemplo sa itong ginikanan, masinugtanon, kamao mo respeto sa atong ginikanan, no? Nga naman tungod na kay natay Kristo, no? Mo reflect si Jesus sa ato ang binuhatan or sa ato ang pagkinabuhi. Ana ra na ilhanan, dali ra. Kay uban maglalis ba kami may sakto kay tinuod binay Kristo. Kumustang binuhatan, nakita ba si Kristo? Diha ta ba? Diha rang laay, because according to Jesus, ingon siya, by their fruits we know them. By their fruits, sa bunga makita sa binuhatan, mailhan ninyo kung tinuod ba na akong mga alagad. Amen. O sa kagamayang pagpahinumdum kanato mga anak sa Ginoo.
ampo, amping, abanti ta. To God be all the glory. God bless everyone.